Amo ni klaro, ug nay politiko nga musakay ani mga higala. Pwedeng kasuhan. Pwedeng kasuhan sila ni Mayor Inday, si Masyo. Apil ang mga konsehalis. Apil ang tresurero na midawat sa kolekta. Kay illegal ka na pagpatuman bisang pag-unsa ilang rason, no? Ang maong binuhatan sa opisyal sa lungsod nga magpatuman og ordinansa mga higala, dako ang silot ni ana. Unsa man ang silot? At madalas Ang silot niya na mga higala, pagkatanggal sa trabaho, tanggal sa trabaho niya na pag-permanent disqualification nga dili nakapwede mo hawid, dili nakapwede mo trabaho sa gobyerno, o kung politiko ka di napud ka kalansar sa eleksyon. Mao ta nay ampingan, ha? Marites Tingnan na. Kung na politiko nga musakay aning isyo, mo na makita gyud nato og unsa gyud kanang giingon lagi og kada bitaw magpaugat rata, ha? Ug na ay reklamo paminawan unta. Unya kini mismo si gobernador nag-ingon nga ihulong una. Wala gyud, ha? Ang nag-ingon lagi nga nangahas. Sakto gitong pulong sa sekretary sa Sangguniang Panlalawigan. Ang ubang lungsod dili ko ana. Katong ubay matud pa. Milapas na tog pila ka bulan na wa maaprobahe sa Sangguniang Panlalawigan. Ay wala ipatuman sa ubay. Peligro magod mga higala, nganong dili peligro. Anong makaingon ko peligro nga naman? Magpatuman kag ordinansa, una na nangulikta ka 30 pesos kada musulod, kada ulo. Di ba? 30 pesos. Karon, inigribyo sa mga abogado dito sa Kapitolyo, moingon nga dili pwede mangulikta diha sa kalsada. Ngayon saon man na karon nila diha, pila na ka milyon nilang nakulikta. Iuli gyud na nila, di gyud na mahimog, magtapal gyud na sila. Kung pananglit lang, mulutaw nga dili pwede mangulikta sa kalsada. Kana lang, simple lang, sa kalsada, bisa kung sa rason. Bisa pag mo kag environmental fee, unsa diha, dili pwede sa kalsada mangulikta. Kay dili na toll fee. Walay dapat maabala, walay malangan diha, aron lamang kuliktahan. Ug pananglit lang, dunay evaluation karon nga himuon. Makita karon sa mga abogado sa Kapitolyo nga illegal gyud ka na maong pagpangulikta. Kumusta man anda? Unya, og nagasto na ninyo ang kwarta, asa man ninyo karon? Asa man mukuha og iuli? Kadako kayong istorya mga higala. So dapat lang gyud tingali. Ngano man kung ipugos man nato? Ngano magdali-dali man ta? Nga dapat man gyud na susihon, konsulta sa katawan. Dili man pwede ka pagkangan kita na diha. Kita na sa munisipyo, tanang gusto na to matuman. Ay di pwede. Ni lain nga panglantaw, okay. Kinigikan sa abogado gini, dili ni kang Fred Amora. Abogado kini nga panlantaw. Ug unsa ka ng sitwasyon. Nga karon nagpadayon mato pa. Mo ni angay paminawan sa mga opisyalis sa anda. Si Attorney Johnson Hontanosas, usa ka banggiitang abogado Bulanon nga naa dito mag-opisina sa Mandawi, pero Bulanon ang kasing-kasing. Atong paminawan ang iyang panlantaw kalabot aning 30 pesos nga kolekta sa lungsod sa anda. buhay ng iba Ang inyong tigpama, Attorney
Attorney Johnson Fontanosas. Gobernador siya, ba siya? Ngayon. Kaya loob, di bitaw siya tuuhan, bisa respetuhan na lang, di ba? So, Ha? so sa to gapaugat ni Tons ganing kuan dito sa andar. Gapaugat daw. Gapaugat siguro ning nasa andar ron kay tiyo ko nag tawagan na balita na diri sa kuan na gihanyo raw wag pa may sunod. Daghang posibilidad na or gapabungol-bungol, kaya nga kanang pabungol-bungol nga gukdunog iinte, or or namurawag onggoy nga balag sakpan basta di gyud buhian. No. Pero sa may posibilidad ni Tons na kuan. Like example o kuan kanilang ordinansa pwede ba ni makakuan? Ma-cancel kay tungod kay legal ba ning pagkolektahan Pwede na disapprobahan, okay? Ang mo disapprobar na kaya kining ordinansa sa lungsod kinahanglan man ang aprobahan sa sangguniang panlalawigan. Dili ang gobernador makabuot, okay? Ang sangguniang panlalawigan mao'y maka-invalidate sa ordinansa sa lungsod. Okay. So far, wa pa na i-invalidate, okay? Pero mato nila Tons yato na mo pila ka sesyon mura magwaya mo'y alibyo. Wa ko kay bawa na kung sa kinsay ka sesyon ba sangguniang bayan o sangguniang panlalawigan. No. So morning ko na so ato lang mo ning. Pero pagkangan nga nihangyo ang ingnon ta amahan sa probinsya, bisa na lang unta to o irespetuan man ug ang kay manggalimpot siya ang respetuan. Karon og wa siya panumbalinga dako kay taon po ng sagpa sa iyang pagkamahan probinsya. No. Yun. Mao yun. Mo na ang pangutana Tons kinsa ba mga ayo og kuan environmental pay kay gidongo tong yagi DNR man karon municipal na report. Akin ang environmental pay kay kaning koleksyon mo ramin tuong ba? Ibahin na nila. Oh. Ha? O sa sini pa ng Fernando po, kinsa may magbahin sa tong dilhin siya tong Tons. Si Paquito Diaz o si Max Alvarado. Mao. Ito bang mga inunta, mga kontrabida ba? Mo lagi na Tons kay kung ato din na ilabay sa kada resort dito na moad og 30 pesos kung musod sila para dili makadag samok dito sa highway kay nay time ang na dagang yung van magpila maggoda makakuan ba maka-cause ng disgrasya kay kanang mas pino ng pamagi ha kay dili kay obvious ba na di ba kay mabarato charge lang ta na dire sa kuan na tanaw pilay guest inana na chargean o plus kuan so sa kolekta kay dili pa kay sila initan kay kanang ilang gibuhat pananglitat o mula ba ka dire sa Garcia aring sana Gindulman paning lang ka 30 ha maayo na dili nagabot mo sanda paninglan ka og 30 nya magsunod-sunod na kada lungsod okay 30 ka ala no wala lagi na kay kuan na nakasuway mo kay namo ko every week diya sa anda mo ato pero kaila naman sila nako noon po wala na nangulikta pero
Napo tayo malabyan gyud pod na murag dili pod pag-atos mga resort ang giatos anda. Makabayad po yung 30 mo nang di malikayan. Di mo lagi ka kanang inalang sitwasyon na ugok do na, okay? Mahimo mo na ipaprosecute o ako'y gobernador ana na di ko kao yun. Ipasugoon ako kung provincial koan legal kay daghan kay abogado ana diha nga retainer og dako nga way trabaho. Mao. Paili nag-anti-graft ka na sila tanan diha sa aring koan, aring anda. Okay. Kuha na ba nito? Murag panahon sa COVID, ga-operate na sila diya, collection. Tao today. Di malagi ng punto ana din na og naapoy balls si Ares nga mo pagukod. Dapat punta mo pagukod siya kay iyang gihan niya wa man tumana. Mao yun. So, lisod. Unya, sultian ta ka para natko may katarungan ko siya mangangyo. Oh. Kaya mura magdi na sakto ng gibuhat. Ang ilar ba pong rason kay amindahon ilang ordinansa. Sa mga amindahon o invalid, di na pwede. Bitaw. Ha? Kay ang LGU ba, okay? Maka-impose ba og fees sa mga tao nga mosud sa ilang lugar. Wag di siguro to. The station with the Maluwag na damit, nakatali ang buhok. Okay, so hinatunta ngayon yung nabati, ha? Kato, abogado gyud to, ha? Dili si Fred Amora. Dili to si Fred Amora. Kaya si Fred Amora lagi kay lahi man ang reaction nila diha. Usahay, personalo na to dili. As sila na trabaho lang niya ko, ha? Kamu sa diha, trabaho lang. Ayaw, manong magpersonalan magunta. So kato, ang inyong nabati si Attorney Johnson Hontanosas, banggiitang abogado. Dili ito basta-basta nga abogado. Nabati ninyo, pwedeng kasuhan o graft, criminal case ka na mga higala. Graft. Graft case. Delikado gyud sa kunang gingon, dapat mag-ingat. Kining ato kong istorya mga higala, unsa may si Fred Amora, unsa may maako, unsa may atong tuyo, diyan mo, di man ko butante sa anda, ug mayong politika, trabaho lang, nagtatrabaho si Fred Amora, diha na gyud, jamoy pakapin, unya moingon nga pakaulawan sila. Inyo man ang binuhatan, kamoy gabuhat. So ikaulaw na, kamoy maghuna-huna. Dili kay mangita mo kinsa inyong kapasanginlan nga gipakaulawan. Okay, again, sige.